Konnichiwa, minasan. O genki desu ka? Welcome sa akong intermediate course niining akong channel. Hinapon tabay. Kung bag-o ka pa lang nagtuon og hinapon o ka limitado imong kasayuran sa Japanese particles, unsaon pag-conjugate og mga aditibo or basic verb conjugation, ug unsaon pagporma og usa ka Japanese sentence, palihog reviewha una ang playlist sa atong basic course nga naglangkob sa lessons 1 hangtod 31 ug tan-awa ang video lesson nga imong gikinahanglan. Kung okay ra ka, pues ato nang sugdan. Hajimemashou! Niining lisuna, dungagan tang atong noun vocabulary paagi sa paghimo og mga nouns nga nagpasabot og mga butang gikan sa mga common nga verbs. Busa ang mga butang sama sa pagkaon, ilimnon ug basahon, sa hinapon nagagikan kini sa ilang mga verbs. Pangalitan ang pagkaon o tabemono nagagikan sa taberu nga pasabot mo kaon. Ang nomimono o ilimnon nagagikan sa nomu nga pasabot mo inom. Ug ang yomimono o basahon nagagikan sa yomu nga pasabot mo basa. Ang formula niini kay ang paghimo sa conjunctive form sa verb ug kabitanta sa suffix nga mono. Ang pasabot sa mono kay pisikal nga butang. Sa atong miaging lesson, atong gituki ang verb nominalization gamit ang koto nga nagpasabot pod og butang. Apan ang butang nga koto kay usa ka abstract concept o huna-huna, samtang ang mono usa ka physical nga butang. Niining atong lesson, kinahanglan mono atong gamiton og dili ang koto. Ug sama sa miandan, atong rebyuhon unsaon paghimo sa conjunctive form. Kung imong nahinumduman ang napo ka basic verb conjugations, ang conjugation nga atong gamiton kay ang conjunctive form. Kung kamao ka sa mas form sa verb, taktakon ra nimo ang mas ug ang mahabilin kay ang conjunctive form. Pangalitan ang conjunctive sa tabemas kay tabe, ang conjunctive sa yomimas, yomi, ug ang conjunctive form sa tsukaimas kay tsukai. Taktakon ra ang mas. Akong balikon, adunay tuto ka dagkong kategorya sa mga Japanese verbs. Ang category 1 o root dropping verbs, ang mga category 2 o last hiragana changing verbs, ug ang category 3 verbs o irregular verbs. Para sa detalyadong pag-eksplikar unsaon pag-conjugate nila, palihog rebyuha ang leksyon 26 hasta 30 sa atong Cebuano playlist. Samtang ang basic Japanese sentence construction, pwede nimo ma-review sa leksyon 22 hangtod 24. Kung ari ka magsugod sa dictionary form sa verb, angay nimong hinumduman kung unsang kategorya gikan ang verb. Kung category 1 verb gani o root dropping verb, taktaka lang ang ru. Ug ang mahabilin mao ang conjunctive form. Pangalitan ang verb taberu nga mukaon, taktakon ang ru ug ang mahabilin kay tabe. Mao ni ang atong conjunctive form. Kung ang verb membro gani sa category 2 o mga last hiragana changing verbs, ang katapusang hiragana sa spelling sa dictionary form ilisdan ta ngadto sa I series. Mao kini ang siyam ka klase nga endings: kugusu, bumunu, ru, tsu, ug u. Paghimo sa conjunctive form, ang ku mahimong ki, ang gu mahimong gi, ang su ngadto sa shi, bu ngadto sa bi, mu mahimong mi, nu ngadto sa ni, ru mahimong ri, ang tsu mahimong chi, ug ang u ilisdan ngadto sa i. Kung category 2 verb gani, atong timan-an ang ending ug ato kining ilisdan ngadto sa I series. Bahin sa mga category 3 o irregular verbs, why bisan usa nila magamit sa paghimo og mono. Busa pwede nato silang kalimtan. Mutan-aw tag mga ehemplo sa kada verb category ug atong tukion ang kadaghanan sa mga common nga mga butang nga naggamit og mono sa hinapon. Pirmirong ehemplo kay ang verb nga taberu, usa ka category 1 verb. Taktakon ta ang ru ug ang mahabilin kay tabe nga mao ang atong conjunctive form. Kabitan tag mono ug moporma ta og tabemono nga pasabot pagkaon. Gamiton tas usa ka sentence. Unsa man klases pagkaon ang imong gusto? Sa hinapon, anata wa donna tabemono ga suki desu ka? Anata wa donna tabemono ga suki desu ka? Karon ari na pud tas category 2 verbs.
Ang pasabot sa kaku kay musuwat. Ilisdan ang ku ngadto sa ki, mupurma ta sa conjunctive form kaki. Kabitan tag mono ug mupurma tag kakimono. Kakimono nga pasabot mga materyales sa pagsuwat sa mas lapis, ballpen, crayola, marker ug uban pa. Gamiton tas usa ka sentence. Palihog gamita ang imong kaugalingong materyales sa pagsuwat. Sa hinapon, Jibun no kakimono o tsukatte kudasai. Jibun no kakimono o tsukatte kudasai. Kutob sa akong nahibaw-an, why gu ending verb nga mahimog kombinasyon sa mono. Para sa su ending, ang atong ehemplo kay otosu nga pasabot mohog. Ang su atong usbon ngadto sa shi para mopurma og otoshi nga mao ang atong conjunctive. Kabitan tag mono mopurma tag otoshimono. Otoshimono nga pasabot mga butang nga nawagtang. Atong sentence, ang opisina nagkupot sa mga butang nga nawagtang. Sa hinapon, Jimusho wa otoshimono o azukatte imasu. Jimusho wa otoshimono o azukatte imasu. Para sa bu ending verb, atong ehemplo kay ang yobu nga ang pasabot motawag. Ilisdan ta ang bu ngadto sa bi, mupurma tag yobi nga maong atong conjunctive. Dungagan tag mono, mupurma tag yobimono. Yobimono nga pasabot usa ka pangpadani og pagpainganyo. Atong danihon ang mga tao para moari. Atong sentence, ang Disneyland adunay laing-laing pangpadani o pagpainganyo. Sa hinapon, Disneylando wa yobimono ga taksang aru. Disneylando wa yobimono ga taksang aru. Para sa mu ending, atong ehemplo kay nomu o moinom. Ilisdan ta ang mu ngadto sa mi, mupurma tag nomi, mao atong conjunctive, unya kabitan tag mono aron mupurma tag nomimono. Nomimono nga pasabot kay ilimnon sama sa tubig, soft drinks, kape, juice, bino, ilimnon nga makahubog ug uban pa. Ang atong sentence, unsa mang klases ilimnon ang imong gusto? Sa hinapon, Donna nomimono ga suki desu ka? Donna nomimono ga suki desu ka? Sa tibuok hinapon, aduna ray usa ka verb nga nagtapos sa nu ug kini ang shinu nga pasabot mamatay. Dili kini mohimog kombinasyon sa mono. Para sa atong ro ending verb, ang atong gamiton kay ang noru nga pasabot mosakay. Usbon ta ang ro ngadto sa ri ug mopurma tag nori nga mao'y atong conjunctive form. Kabitan tag mono ug mopurma tag norimono. Norimono nga ang pasabot salakyan sa mas auto, jeep, truck, barko, eroplano, bisikleta, motor ug uban pa. Ang atong sentence, adunay lain-laing klase sa salakyan nga moadto sa airport. Sa hinapon, Kuko e iku norimono wa iroiro arimasu. Kuko e iku norimono wa iroiro arimasu. Para sa tsu ending, ang atong verb kay motsu nga pasabot mo panag-iya. Ilisda nato ang tsu ngadto sa chi ug mopurma tag mochi nga mao ang atong conjunctive. Dungagan nato og mono ug mopurma tag mochimono. Mochimono nga pasabot mga personal nga gamit sa mas pitaka, yabi o ka cellphone. Ang atong sentence, pwede nimo isod ang imong mga personal nga gamit sud sa imong bag. Sa hinapon, mochimono o kaban no naka ni irete mo ii desu. Mochimono o kaban no naka ni irete mo ii desu. Sa atong u ending, atong verb kay ang kao nga pasabot mopalit. Atong usbon ang u ending ngadto sa i para mopurma tag kai nga mao ang atong conjunctive form. Dungagan natog mono ug mopurma tag kaimono. Kaimono nga pasabot kay shopping. Ang atong sentence, ang pag-shopping sa Ginza kay aligre. Ang pag-shopping kinahanglan nato i-nominalize. Busa sa hinapon, Ginza de kaimono suru no wa tanoshii desu. Ginza de kaimono suru no wa tanoshii desu. Kung gusto nimo rebyuhon ang pag-nominalize og verbs gamit ang no og koto, palihog tan-awa ang miaging leksyon, ang leksyon 44 sa atong Cebuano playlist.
Karon atong tukion ang mga ubang mono combination gamit ang mga category 1 verbs. Ang moprito kay ageru ug ang agemono kay mga piniritong pagkaon sama sa satsamaage o isda nga bula-bula nga giprito ug siyempre ang tempura. Ang pasabot sa ikiru kay mabuhi. Ang pasabot sa ikimono kay mga butang nga buhi sama sa tao, hayop ug tanom. Ang ikimono kay pwede pod mo pasabot og mga seafood nga tungod sa pagkapresko pwede kilawon o kanon isip sashimi. Ang mopasok kay ireru. Ang pasabot sa iremono kay sudlanan. Ang mohuna-huna kay kangaeru ug ang pasabot sa kangaemono kay puzzle o quiz, usa ka butang nga mopahuna-huna kanimo. Atong ehemplo diri kay usa ka sudoku puzzle. Ang pasabot sa kariru kay muhuwam. Ang pasabot sa karimono kay usa ka butang nga gihuwaman o giabangan. Samas mga libro nga atong huwamon gikan sa library. Ang mosulob og sanina kay kiru ug ang kimono kay ang traditional Japanese clothing. Ang pasabot sa miru kay mutan-aw. Ang mimono kay usa ka talan-awon sama sa mga pagbuto sa atong mga firecrackers nga atong masaksihan inig pista o bag-ong tuig. Ang miseru kay mupakita. Ang misemono kay usa ka exhibit o display sama sa mga exhibit o booth nga atong makit-an sa usa ka trade show. Ang nageru kay mulabay. Ang nagemono kay mga baligya nga gibagsak ang presyo aron lang yun mahalin sa mas buhaton sa mga tindahan kung manira sila. Ang pasabot sa tateru kay mutukod. Ang pasabot sa tatemono kay mga building. Ug ato ning gituki ganiha, ang pasabot sa taberu kay mukaon ug ang meaning sa tabemono kay pagkaon sama sa sashimi, oden o kaha wagyu steak, oishi desu ne. Ang wareru kay mubuak. Ang pasabot sa waremono kay mga butang nga delikado mabuak sama sa pinggan, ceramic o bildo. Sa Japan, ang mga mabuak kay labilan og waremono inig impake. Ang pasabot sa wasureru kay malimot. Ang wasuremono kay mga butang nga nalimtan o nabiyaan. Kini usa ka poster sud sa train sa Japan nga miingon, "O wasuremono ni gochiui kudasai." Nagpahinumdom ni sa mga nanakay nga ayaw kalimti inyong mga butang sa di pamumubiya sa train. Karon ari na putas category 2 o mga last hiragana changing verbs. Timaning ang katapusang hiragana mausab ngadto sa I series para pagpormas conjunctive unya dungagan dayon nato og mono. Ato ni silang abaniron sugod sa co-ending. Ang primero natong ehemplo ato nang natuki ganiha ang kaku nga pasabot mosuwat. Ang kakimono kay mga butang nga gamiton sa pagsuwat sama sa ballpen, lapis, markers ug uban pa. Ang haku kay mosulob og sapot para sa tiil. Ang pasabot sa hakimono kay footwear sama sa sapatos, botas, bakya, sandal, sinilas ug uban pa. Ang kiku kay maminaw. Ang kikimono kay butang nga angay paminawon sama sa balita o panghitabo. Ang maku kay muputos o morolyo. Ang makimono kay usa ka libro nga gilukot. Ang oku kay mubutang. Ang okimono kay usa ka figurine o dekorasyon. Pwede po nimo pasabot og dami o tawo nga dakog rangko apan way gahom o usa ka figurehead. Ang tsuku kay pasabot nakakabit. Ang tsukimono kay usa ka gikinahanglang butang nga moalalay sa laing butang. Pangalitan ang selfie stick usa ka gamit kaayo nga tsukimono para sa atong cellphone
inig palitrato nato. Ang yaku kay mohorno ug ang yakimono kay mga butang nga gigama sa cone o ceramics sama niining mga yakimono sa Hapon. Ang dasu kay mopagawas. Ang dashimono kay pwede mo pasabot og pasundayag o duwa. Pwede po nimo pasabot sa gamayng libro nga imong madawat kung mutan-aw kag usa ka pasundayag sa entablado o Broadway play. Pasabot sa hosu kay mubuwad. Ang hoshimono kay mga pagkaong gibuwad sama sa buwad nga isda, buwad nga nukos ug uban pa. Pwede po nimo pasabot og mga linabhan nga imo nang ihayhay para mauga. Ang otosu kay itagak. Ang otoshimono kay mga butang nga wa nimo tuyua nga nahog og nawagtang. Diri imong makit-an ang usa ka pitaka nga nahog sa daan. Usa kini ka otoshimono. Ato pud ning natuki ganiha, ang yobu kay mutawag ug ang yobimono usa ka pangpadani og mga tawo. Kini usa ka parade float sa Aomori Nebuta Festival nga ipasundayag sa Aomori Prefecture kada summer. Ang ilang yobimono kay ang mga lain-laing floats nga nagpakita og mga samurai nga parol nga pasigaon ini gabii. Nindot kaayo ni tan-awon. Makatukoy gyud og mga tawo. Ato na pud ning natuki, ang nomu kay moinom ug ang nomimono kay ilimnon sa mas kape, tubig, tsaa, juice ug uban pa. Ang yomu kay mobasa ug ang yomimono kay mga basahonon sa mas libro, magasin ug uban pa nga imong makit-an sa usa ka library o bookstore. Ang nokoru kay mahabilin ug ang nokorimono kay mga salin-salin, sobra-sobra sama sa sobrang pagkaon. Ang noru kay musakay ug ang norimono kay mga sakyanan sa mas kotse, truck, bisikleta, motor, eroplano, barko, train ug uban pa. Ang nuru kay mopintura ug ang norimono kay lacquerware sama sa imong makit-an diri. Mga butang kini nga gigama sa kahoy ug gipintalan og tagok nga gikan sa usa ka kahoy. Mahal kaayo ning mga norimono kay usa man kini ka traditional Japanese art form. Ang oru kay mohabi o weave ug ang orimono kay tela. Ang tsukuru kay mohimo ug ang tsukurimono kay mga butang nga gigama sa tawo og dili tinuod, bali peke, sa mas plastic ug panapton nga orchid nga imong makit-an diri. Usa ni siya ka tsukurimono ug dili tinuod. Ang uru kay mobaligya ug ang urimono kay mga butang nga inog baligya. Ang motsu kay mopanag-iya. Ang mochimono kay imong mga personal nga gamit sama sa mga butang nga imong isod sa imong gamay nga traveling bag. Ang utsu kay moigo. Ang uchimono kay mga armas o hinagiban. Ang araw kay mohugas ug ang araimono kay mga butang nga hugasonon sama sa mga hugaw nga plato o mga sanina nga labhanan. Ang hiro kay mopunit. Ang hiroimono kay mga pinunitan sama niining kwarta nga naasdan nga gipunit sa tawo. Ang hiroimono mopasabot pud nig mga mahalon o bililhong mga butang nga yano ra nimong nakab-ot. Sama kung makadaog kas loto, hiroimono gyud. Ang muraw kay mudawat. Ang moraimono kay regalo nga imong nadawat. Ang regalo nga inog hatag kay okurimono, lain ilang po nga gamiton. Ang su kay musupsop o muhanggap ug ang suimono kay usa ka sabaw nga tin-aw sama sa picture diri. Ang suimono lain ra sa miso soup nga usa ka sabaw nga lubog. Ang suimono kay tin-aw. Ang tsukaw kay mogamit ug ang tsukaimono kay usa ka butang nga gamit
kaayo o may pause. Pangalitan ang mga kaldero kay gamit kaayo nga tsukaimono, labi na kung bag-o kang mibalhin sa imong apartment. Ang tsukaimono pwede pud mo pasabot og usa ka regalo. Ang waraw kay mokatawa. Ang waraymono kay usa ka butang o tawo nga nahimong katawanan. Akong ehemplo diri kay si Rudolph the Red-Nosed Reindeer. Gikataw-an siya sa ubang reindeer tungod sa iyang puwa nga ilong. Pero dihang gipili siya ni Santa Claus para mobiras iyang karwahe, wa na siya nahimong waraymono. Atong sumahon atong nakatunan karon, ang atong gituki nga mga mononouns kay mga common nimong madunggan sa adlaw-adlaw nga pag-istoryahanay. Timan nga para pagporma niini kay atong gamiton ang conjunctive form sa verb ug atong sumpayan og mono nga ang pasabot kay physical nga butang. Dili ni pwede buhaton sa tanang mga verbs apan kadtong pwede ato nang gituki niining lesona. Og diri natapos ang atong leksyon sa verb conjunctive plus mono. Kita na pud unya ta sa sunod nga leksyon. Otsukare sama deshita. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante kaayo nga mag-practice adlaw-adlaw. Gahinan gyud nimo og panahon. Kung nagsakay ka sa jeepney, naghuwat sa traffic, patubang sa trabaho o naglingkod ra ka sakyanan o kaha break time nimo sa trabaho, balik-balikin ig paminaw og tan-aw ang mga training videos. Tungod kay dili nako matudlo ang tanan, kinahanglan palambuang imong bokabularyo gamit ang libro, internet o app. Aduna ko'y link sa usa ka website nga adunay 2,000 essential Japanese words nga akong ibutang sa ubos. Ang akong video series giplano ni para lig-on ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon. Kaya og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.